Uy, nagbawa to siya pugong, uy. Uy, nagbawa ito. Katong motor ka ba? Yagi ba? Agad. Abi na kung usa. Ansa? Siga ko nila matulog. Uy, giner. Uy, nagbawam to siya pugong. Nagbawa to siya pugong. Nagbawa to siya pugong. Ang nga no, nagbawa pugong kay nga no, nagtabok-tabok pugong ka. Wheelchair man nilang gida. Ha? Oh, wheelchair ni. Luyas. Nagbawam to siya pugong good. Asa man ang nagangkas god nga. Siga. Mau gani. Hala nagsinggit ng mga engkanto. Kokos puli-puli ato gay. Hoy, bantay! Why ka pa sudan? Kabantay de kato ke. Sige lagi nagbawam pugong. Oh, anhan noon me. Magbaw siya pugong. No. Magbaw pugong. Lagi sila. Ana di sa daraong bisan oh. Mga engkanto. Ingon ko siya. Ermitanyo nga engkanto ay. Abi na kung ako rin nakakita. Ay, tilay. Abi na kung ako rin nakakita. Mata nga itutok ko paayo ko. Yes, wheelchair ka. Bomber na. Ingon ko mga engkanto. Aligriha, oy. Sige, dyan, nagbawa man sa pugong ko. Kaya nga no, nang... nang nagbawa to siya pugong kay napa siya gikarga nga murag naglisod siguro to niya. Oh, nya. Kanang napay nagtabok-tabok. Nahadlok. Napay. Ay, bidaan men ito. Ano di kasama to presentihan. Yan sayo manaligid. Bisaya bitaw.